May hapon guys, gusto lang na ako ipahibalo no nga naadi ko lain talent nga wala gyud nakita sa uban. Lagsar bug kayo na makabalo ani nga talent. Gusto lang na ako nga ipakita sa uban kay kuan man naam gyud ta sa vlog, ibuhos na to tanan og asa ta maayo og asa atong kuan ni. Asa ta komportable ipakita na to tanan para makita bud sa uban ba. Akong talent ay guys kay kuan gan kabalo di ko mo kuan mulatag PC. Karon gyud nako na ipakita, wa gyud nakakita ani sa akong mga silingan, wala gyud. Karon gyud nako ni buhaton. Sige guys. No, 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 no. Gago!